kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyoay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alan sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kini si Brother Aldrin Romo magapakiuban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon, maghisgot mga kahigalaan sa mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa ato ang kaluwasan. O ako nang hinaot nga kamo makig-uban usab kanako mga kaigsunan nini nga kagabhion og ato nga dunganan sa pagtuon ang mga pulong sa Dios pinagi sa pagsusis Biblia mga kaigsunan. O kung ado naman kamoy Biblia diha sa inyohang tupad, no, mamahimo usab ninyong paklion mga kaigsunan uban kanako aron usab nga atong dunganan, no, sa pagsusi mga kaigalaan nga ato sab nga pagaisgutan nini nga kagabion, no, sa mga higala natong mga kaigsunan diha. Mayong gabi kaninyo ug mayong pagpaminaw dinhi sa ato ang tulumanon. Og ako nang hinaot nga ang Dios kanunay nagapanalangin sa matag usa kaninyo nga tanan, no, sa tanan nato nga mga tigpaminaw. Salamat sa tagiya usab nining mong istasyon nga naghatag pagtugot sa ato ang programa. Oraron sab kita makahimo sa pagprogram nining mong istasyon. Pinangunahan sab sa tagiya si Doc Remilito Oy uban usab sa mga nagadumala usab nining atong nining maong istasyon mga kaigsunan. Pinangunahan sab sa atong station manager si Sir John Lee King, o ngayon man usab sa atong kauban speakers lawak si Sir Louie, o ingon man usab, no, salamat sa mga opportunity usab nga gihatag ngani kanato agi usab nila ni Sir Romelo Nobinario, o ingon man usab ni Ma'am Melona Nobinario. Mayong pagpaminaw kaninyong tanan og mayong gabi, no, sa ato nga mga kaigsunan, labi na sa mga wala o sa ato nga mga kaigsunan nga wala pay contact number or kanini ang cellphone number nato mga kaigsunan dinhi sa ato nga program. Mao ni ang ato nga numero mga kaigsunan 0976-555-1008. Usbon ako sa mga higala ug mga kaigsunan nato, no, nga gustong mo paabot sa ilahang nga mga pangutana. Ayaw lang magtawag mga kaigsunan kay di gid nato matagano pagtaga during sa ato nga program tungod kay mubo ra man ning atong program unya og tawag ang inyong himuon, na possible mga kaigsunan dili gyud maka entertain inyong igsuon sa kahanginan tungod sa kanini ang
gamay lamang no ang ato ang panahon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Busa no, magsinabtanay lang ta mga kaigsunan no. After sa tong program kung manawag mo mga kaigsunan or kung gabi na no sa sunod adlaw mga kaigsunan, pwede ninyo tawagan no nga ato ang numero kung kamo adunay mga pangutana mga kaigalaan labi na sa atong gidiscuss usab dinhis kanginan or do na kamoy pangutana usab nga gidala sa Seventh-day Adventist Reform Movement doktrina mga kaigsunan nga gidala usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Pwede gyud mo manawag mga kaigsunan after na no sa atong program or gabi naman tamahuman mga kaigsunan. So possible no tomorrow or sunod nga mga adlaw mga kaigsunan. Pwede kamo nga manawag no dinhi sa ato ang numero. Pero during sa ato nga program mga kaigsunan, ako lang hangyo no. Text lang sa ato sab nga numero 0976-5-1008. Mo na ato ang numero mga higala. Unya sa mga gusto sab mo bisita nga sa ato ang kanini ang simbahan o opisina na usab diha mahimutang mga kaigsunan sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay mga kaigalaan o mga kaigsunan no. Nabisita lang mo sa ato sab nga opisina o simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Talisay City mga kaigsunan. Unya sa ato ang mga kaigsunan nga gusto sab mo message ka nato no during sa or after sa ato ang program mga kaigsunan, di makapanawag pero pwede nga mo message mga kaigsunan sa ato ang numero or sa ato ang Facebook page no. I-search lang ninyo mga kaigsunan ang ato ang sab nga Facebook page. I-search lang /SDARM CPUC no mo na ato ang kanini ang Facebook page mga kaigsunan no. Kana kung gusto ninyo sab nga mo message ka nato mangutana or gusto ninyo nga magpabisita mga kaigsunan sa inyo nga lugar, tagaan nato na og pagtagad no. Labi na tong nag-text usab dinhi ka nato nga gusto usab siya nga makighimamat mga kaigsunan tungod lagi kay dunay hisgutan usab sa mga pulong sa Dios. Sa pagkakaroon medyo bakante na no. Ato ang panahon o na natay panahon mga kaigsunan. Labi na kay nahuman-human naman ang atong gimbuhaton sa didto sa Valencia. Na last time medyo nagbalibad yun ta mga kaigsunan tungod kay kanini ang lagi doon naman tayo gihimo dito sa Valencia Karkar mga kaigalaan no. Muna nga inyong isuon wa makahimo sa pag tagad no labi na sa inyong text nga gusto ninyo labi na makisgot may tungod sa balaod sa Dios. Wa nato matagay og higayon mga kaigsunan nga kita makahimo sa pagkighimamat. Pero sa pagkakaroon pwede nga makighimamat inyong igsuon mga kaigsunan tungod kay bakante na no. Kung kana gusto ninyo nga magdugang sa paghisgot mga kaigsunan sa pulong, friendly kuan lang no, discussion no, wadi lang mantaan ng debate mga kaigsunan tungod kay wa nato nagi-anad ang debate mga kaigalaan mga kaigsunan no. Kay nakasulay na nga ato ang mga kinini ang mga pangulo kaniadto or naguna kanato og nakita namo mga kaigsunan nga dili siya maayo no, og kana mabutang or ingno nato dili mahimaya ang Dios niya na mga kaigsunan no. Usahay mahimaya lang ang usa ka tawo tungod kay lagi maayo mga tarungan. Pero ato kung unsay mabasa mga kaigsunan atong tan-awon no, atong timbangon na sa ato mga kaigsunan na ato lang isaysay nga na kaninyo kana kung gusto ninyo no nga saysayan ka mo personal sab sa ato ang mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist Reform Movement na. Og nining kagabion mga kaigsunan sa di pa ta mo padayon sa pagtuon, magampo na kita alang sab sa giya mga kaigsunan sa balahang espiritu sa atong pagatunan o kini atong masabtan mga kaigalaan. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Aniano sab imong alagad dining kagabion nagaduol sa imong trono sa grasya naghangyo diha kanimo, ikaw magapanalangin
samtang nga kami magatuon og mga pamalandong sa imong mga pulong. Ikaw lamang magahatag og giya o kaalam aron sab kini among masabtan og ilabi nas mga tigpaminaw nga wala usab masayod ka matuoran kini mahimo nga ilang masabtan og mahimong inspirasyon silang kinabuhi sa pagpadayon sa pagsusis kamatuoran aron sab kini mahimong sa tibuok o sa kinatibuk-an gayud makaplagan o kami usab magkayusa diha kanimo sa pagpangalagad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kalamang magapanalangin og hinaut nga ang gugma kalinaw pakigdait mo'y manas matag usa labi na sa mga tigpaminaw og hinaut nga ikaw sab magapanalangin sa mga katawhan nga nagabuhat sa tibok naong sa yuta ilabi na sa imong mga magbubuhat ikaw magapakamayo sab ngadto kanila. Ikaw magapanalangin usab ilabi na sa tagihan ining mga istasyon o sa mga nangadumala niini. Daghan pang mga butang wala malitok sa mga ngabil ikaw na sayod o kini akong gipangayo uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilamang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Nini nga kagabion mga kaigsunan ato nga padayonon no ang pagtuon mga kaigalaan labi na no sa ato ang mga naisgutan no subs ng labay nato nga mga pagtuon no labi na kagabi mga kaigsunan last time atong naisgutan no kini nahimong na balik-balik naman ni siya mga kaigsunan ng portion pero gusto nako sublion pag-usab tungod kay nindot sab kaayo nga atong masabtan mga kaigalaan no mga kaigsunan. Now, kung maghisgot kita sa pagsilyo mga kaigsunan sa 144,000 kanang gisgutan dias bugna 7 versikulo 1 ngadto 8 mga kaigsunan walay lain no nga gisgutan diha mga kahigalaan ug mga kaigsunan nang pagmaghisgot kita og magsilyo mga kaigsunan sa 144,000 or 1,444,000 mga or 144,000 I mean mga kaisunan naghisgot man tag silyo so dunay silyo nga pagagamiton mga kaisunan no nya last time atong nahisgutan kagabi mga kaisunan sa Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11 diha nato makaplagan mga kaisunan ang gitawag og silyo na kay sa sulod sa maong silyo mga kaigsunan atong makita ang gitawag og pangalan sa ngalan mga kaigsunan sa tag-iyas maong nga silyo sumala pas Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11 sa atong natun-an gabi kini mao ang the Lord thy God no kay English man atong gamit kagabi mga kaigsunan. Now ikaduha nga punto is His power mga kaigsunan. Ang power sa Dios mga kaigsunan sa nadiha kanang gisgutan des Exodus 20 siya mo ang magbubuhat sa tanan no creator siya mga kaigalaan. Unya ang iyang territory kana na ang teritoryo mga kaigsunan nasakop o kana nakabutang sa silyo mga kaigsunan or diha nato ma-identify mga kaigsunan. Kinini ang iyang territory mga kaigsunan is langit o kinini ang yuta, dagat o ang tanan nga anaan ini. Sumala pa diha no sa bersikulo mga kaigsunan Exodus 20 bersikulo 8 ngadtos 11 no. So kana walay lain nga gisgutan mga kaigsunan mao ang silyo sa Dios. Nganong makaingon man tag silyo sa Dios mga kaigsunan kanang Exodus 20 or kanang ikaupat nga sugo sa Dios kanang Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11 tungod kay sumala pas Ezekiel 20 bersikulo 12 matod pa moreover also I give them my Sabbaths to be a sign between me and them. Sign or silyo mga kaigsunan or mark the same man siya magkaigsunan no sumala pa diha 22 to be a sign between me and them that they might know that I am the Lord that sanctify them.
So muna siya mga kaigsunan nganong gitawag siya og silyo sa Dios ang ikaupat nga sugo. Una-una nipakita nato no nga naa diha ang criteria mga kaigsunan kung maghisgot nga tos silyo no. Naay jurisdiction, naay iyang power mga kaigsunan as creator unya naay pangalan no, pangalan ang si Hiyuba nga atong Dios nya. Sumala pa gipamatud-an na si Ezekiel 20 bersikulo 12 mga kaigsunan, kini mao'y sign between me and them that they might know that I am the Lord that sanctify them. So kana siya mga kaigsunan no? Ang maong gihisgutan si Ezekiel 20 bersikulo 12. So diha no mapakita mga kaigsunan nga gi-confirm mga kaigsunan nga ang fourth commandment is silyo siya or the sign of the living God. Sumala pas Ezekiel 20:12. Usbon ako ha. Kini siya the sign between me and them that they might know that I am the Lord that sanctify them. Mao ni timaan mga kaigsunan or sign or silyo mga kaigsunan, timaan nga kita unsa man tali kanato og sa Dios, that they might know aron sila makahibaw mga kaigsunan nga ako mao si Hiyuba o ako maong Dios nga nagbalaan kanila. So diha mga kaigsunan no, gipamatud-an no Ezekiel 20 bersikulo 12. Nya bersikulo 20, and hallow my Sabbaths that they shall be a sign between me and you. Gisubli mga kaigsunan no 20 bersikulo 20 sa Ezekiel. And hallow my Sabbath and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Ngana gidugang nga gipamatud-an mga kaigsunan ngayong fourth commandment is the seal of the living God o silyo sa buhi nga Dios mga kaigsunan ang ikaupat nga sugo o specifically mga kaigsunan nagisgot ka na mahitungod sa adlaw ipapahulay or ang kipitong adlaw ipapahulay no? Sumala pas maong mabasa Ezekiel or Exodus 20 bersikulo 8 ngadto 11, Ezekiel 20 bersikulo 12 o gidugangan mga kaigsunan sa Ezekiel 20 bersikulo 20 no. Exodus 31 bersikulo 13 nya dayon jump to 16 and 17 mga kaigsunan. Speak thou also unto the children of Israel, saying, verily my Sabbath ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations. Kana dia gipamatud-an mga kaigsunan no nga kini siya mooy timailhan tali kanato og kaniya ngadto sa tibuok natong henerasyon. Unsa daw to'y bantayan? Sabbath, the Sabbath ye shall keep, for it is a sign. Kani mo oy silyo or sign mga kaigsunan sa tong buhi nga Dios. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath. Dili lamang pagabantayan, to keep mga kaigsunan, to observe also the Sabbath throughout their generation for a perpetual covenant. Yun say perpetual covenant mga kaigsunan. Doon na ba'y katapusan? Wala no? Usa ka walay katapusan nga pakigsaad mga kaigsunan. It is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the seventh day He rested and was refreshed. So diha mga kaigsunan ato nga makita
So diha sa pagsilyo mga kaigsunan sa kinini ang 144,000 ang silyo nga gihisgutan diha mo ning adlawng igpapahulay or the seventh day Sabbath mga kaigsunan, no? Yung Exodus 20 versikulo 8 ngadto 11 nga gi-confirm mga kaigsunan sa 20 versikulo 12 ug 20 versikulo 20 sa Ezekiel. Gani gipaklaro nga kining covenant nga ni mga kaigsunan is a perpetual covenant, no? Walay katapusan nga covenant mga kaigsunan. Ezekiel or Exodus 31 verse 13, no? Jump to 16 and 17 mga kaigsunan. So doon ay usa ka komentaryo ni ana mga kaigsunan. The fourth commandment alone of all the 10 contains the seal of the great lawgiver, the creator of the heavens and the earth. Those who obey this commandment take upon themselves His name, and all the blessings it involves are theirs. So klaro no mga kaigsunan, no? No na sa ka komentary ni ana. Pero sa biblical nga isgutanan mga kaigsunan atong nabasa nga ang Exodus 20 versikulo 8 ngadto 11 nagrefer mga kaigsunan nga dili lamang katong gipamatud-an nato nga naay pangalan, naay kagahom mga kaigsunan as a creator, unya ang iyahang authority or iyang dominion mga kaigsunan is heaven and earth and all that is in them, that in them is, no? Smala paskiskutan mga kaigalaan, no? Now bisan ang usa ka komentaryo mga kaigsunan sa usa ka manunulat, no, sa gitawag og volume 6 Testimonies for the Church page 350, gipamatud-an sab niya mga kaigsunan nga ang fourth commandment, ikaupat nga sugo mo tong kanini ang taliwala sa napulo mga kaigsunan, kini siya mo oy silyo sa Dios. Unya dogang pa mga kaigsunan diya mga kaigsunan, no, ato ang makita mga kaigsunan ang kanini ang silyo, no. Now kini nga silyo mga kaigsunan, paano man ni siya or unsaon man ni siya nga masilyo sa usa ka tawo mga kaigalaan mga kaigsunan? Unsa mang langit nung ahinte nga nagbutang nining maong silyo sa Dios diha sa atong mga hunahuna mga kaigsunan, kay di man ni pwede nga parihog baka o kabaw mga kaigsunan nga initon lang tong silyo niya iparpilit sa ato ang sampot o sa ato barong agtang, no, kay mao man ang kanini ang silyo mga kaigsunan ibutang mas mga agtang, no. Now unsa mang langit nung ahinti mga kaigsunan ang nagbutang sa silyo sa Dios diha sa atong mga nauna? Efeso kapitulo 1 versikulo 13. Unsa may gisgutan dito? Kung doon na mo yung Biblia mga kaigsunan, nablihang inyong Biblia sa Efeso kapitulo 1 versikulo 13. Ang kanayon nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita sa inyong kaluwasan, nga kaniya usab sa mingtuo kamo gipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. Mao na mga kaigalaan mga kaigsunan, ang usa ka langit nung ahinti mga kaigsunan nga mo ay mosilyo kanato mo kining balang espiritu, na pagapatikan kita sumala sa saad mga kaigalaan, no. So mo nay usa sa mga gisgutan diha sa maong bersikulo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now pila man ang makadawat sa silyo sa Dios na naniining katapusang mga adlaw, no? Sumala sa atong gisgutan na dinhi mga kaigsunan ang Bugna kapitulo 7 sa atong gitun-an, no, pagsugod nining atong topiko mga kaigsunan. Bugna kapitulo 7 bersikulo 4, og nadungog ko ang kapid-an sa mga pinatikan
1,240,000 ug 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang banay sa mga anak ni Israel. Klaro na diha mga kaigsunan, no? May gabi diha kang sa kong misis, no, nabyo ug yun man sab Sister Elisa Kuyakot ug sa imo sab nga tibuok nga panimalay. Labi na Brother John Kuyakot, no, sa tanan nga mga kaigsunan to diha sa Binliw, Ubay, Bohol, no. Balik ta din mga kaigsunan, no. Ang Bugna kapitulo 7 bersikulo 4 nagkanayon nga ang pinatikan mao kining 144,000 or 1,240,000 og 4,000 mga kagalaan og mga kaigsunan ang pinatikan. Yagisgutan dinhi tanang banay sa Israel. Gani ato na ning nahisgutan mga kaigsunan nga kini, no, wala nimo tunong gayud ngitos mga literal nga mga anak ni Israel mga kaigsunan tungod kay lagi dunay conditions ato nang nahisgutan sa maagi natong mga pagtuon nga dunay conditions gihatag ang Dios ngadto kanila, gilatag sa ilang atubangan mga kaigsunan, mosunod sila mao'y mahimong mahitabo nila, pero og dili mao sad di mahimong mahitabo kanila. Now tungod lagi, no, kay wa man gyud pero dunay mga salin mga kaigsunan taliwana sa mga hintil. Dili na sumala pa ni Apostol Pablo, dili na kanana ang Jew by blood mga kaigsunan, kundi sumala pa inwardly. Diya nas kasing-kasing mga kaigsunan nga usa ka Hudiyo na mga kaigsunan, no, dili by flesh or by blood mga kaigsunan nga kita gitawag og usa ka Hudiyo, kundi by circumcision of the heart, sumala pa sa katong gisgutan ng labay nato nga mga pagtuon mga kagalaan o mga kaigsunan. So dinhi mo nay atong natun-an usab, no, sa nang labay natong mga gitun-an usab mga kagalaan o mga kaigsunan. Now unsa man ang prohibas Biblia mga kaigsunan nga diha sa pagplastar stagna, no, kini kong giskutan din is Bugna 7 bersikulo 4 mga kaigsunan ngadto 8. Naghisgot man gud na mahitungod stagna so malabot mga kaigsunan nga pagasilyuhan ang katawhan sa Dios, labi na ngadto sumalapas gisgutan banay ni Israel mga kaigalaan mga kaigsunan. Now unsa ang mga prohibas sa Biblia, no, nga diha sa pagplastar stagna mga kaigsunan sa dihang ang numero isgutan kinahanglan kanunay sabton ingon nga literal og ang gitumong o ang mga butang konektado ni ana mga kaigsunan nga numero kinahanglan pagasabton ingon nga simbolo. So unsa ka nga bahin man sab mga kaigsunan, dunay mga examples Biblia mga kaigsunan, sumala pa dias Bugna 13 bersikulo 1 kini usa gyapon ka tagna. Bugna 13 bersikulo 1, ug mitindog siya sa baybayon sa dagat ug nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat nga dunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo, ug sa iyang mga sungay may napulo ka mga dayadima, ug sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. Kana siya mga kaigsunan kung imo nang tan-awon subayon, literally mga kaigsunan kung numero ang hisgutan tinuod man na, no, 7 o kanang napulo mga kaigsunan. Actually dunay napulo kana nagsimbolo man, no, ngadto sa napulo ka mga gingharian mga kaigalaan ug mga kaigsunan kung ato na siya nga padayunon sa pagtuon, no. So walay lain ng mga gingharian nga nasakop usab sa Europe mga kaigsunan, kanang maong bersikulo. So literally, no, gisgutan diha kung pila ka buok mausab na siya ang naa dito or katumanan ni ana mga kaigsunan.
Maingon man usab no ang Daniel 8:14 usa gyapon ka tagna mga kaigsunan, og siya mingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabii og mga buntag unya ang balaang puloy-anan pagalinisan. So kana siya mga kaigsunan, kini lahi na sab ni siya nga punto tungod kay kung maghisgot sa tag numero niini mga kaigsunan, doon na sa punto nga kani naghisgot man diri og sumala pa og siya mingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabi og mga buntag unya ang balaang puloy-anan pagalinisan, no? That is 2,300 mga kaigsunan days, kung ato nas prophecy sa years man na siya mga kaigalan mga kaigsunan, unlike dito sa gisgotan sa Bugna 13 versikulo 1, kung maghisgot sad ta no kanang Daniel 8:14 naghisgot og numero diha mga kaigsunan, tinuig naghisgot ta siya ngadto usa ka adlaw, usa ka adlaw, usa ka tuig mga kaigsunan, sumala pas Ezekiel 4 versikulo 6, no? Og ingon man atong basahon mga kaigsunan, og ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda kapatan kaadlaw. Ang tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo ni ana kanimo. So maghisgot tag adlaw mga kaigsunan, yang gisgutan diha nagtumong og usa ka tuig, no? So kana siya no kung prophecy mga kaigsunan, kung maghisgot ngadtos mga adlaw ang isgutan mga kaigalan mga kaigsunan kung ngadtos propesya, no? So pero kung maghisgot tag number mga kaigsunan, like for example kanang gisgutan dias Bugna kapitulo 7, walay lain mga kaigalaan ug mga kaigsunan, literal kana siya nga gisgutan ang maong numero no nga gisgutan diha. O gani mga kaigsunan, bisan diha sa Biblia mga kaigalaan, kung atong padayonon na Bugna kapitulo 7 versikulo 9, no? Kay gikan dito mga kaigsunan 4 or 1 mga kaigsunan ngadto 8, nagisgot man ngadto sa 144,000. Ug dili lamang ang kana mo'y maluwas mga kaigsunan, kundili doon na pa'y gihulagway mga kaigsunan ng Biblia nga adunay mga tao nga maluwas usab, no? Gawas ni anang gisgutan diya sa Bugna kapitulo 7 versikulo 4 ngadto 8. Ang versikulo 9 nagkanayon, sa human ni ining mga butanga nakita ko og aniya karon ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran, no? Kani usa ka lain usab nga pundok mga kaigsunan sa mga linuwas, tungod kay kining pinasahi nga linuwas mga kaigsunan or maluwas, kining 144,000 usa ka pinasahi tungod kay kini sila sinilyuhan mga kaigsunan sa silyo sa Dios. Unsa ning silyo sa Dios mga kaigsunan? Morning adlaw ipapahulay or the Sabbath mga kaigsunan, no? So pinasahi gyud siya, no? Unlike sa gisgutan sa bersikulo 9, Bugna 7 bersikulo 9, kini naghisgot mga kaigsunan sa mga panon, dakong panon sumala pa, or great multitude mga kaigsunan, no? Nagisgutan dia usa ka hutong sa mga linuwas, kung usbon sa pagbasa, og human ni ining mga butanga nakita ko og aniya karon ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran og kabanayan og katawhan og mga sinultihan nga nanagtindog sa tubangan sa trono og sa kordero nga nanagsulob sa mga bisti nga maputi nga hatag-as og may mga palwa sa ilang mga kamot.
So basin bayaw niya no dahil mangutana mo kay sunan mo ora dito maluwas brad katong gisgutan sa bugna kapitulo 7 bersikulo 4 ngadtos 8 na during sa message mga kaigsunan sa kanana ang bugna 14 uno ngadtos unahan no kana mensahe sa three angels message mga kaigsunan or the three angels message during that period mga kaigsunan ang mga nakabaton sa kinini ang mensahe sa katulong manulunda ilabi na specifically mga kaigsunan about the Sabbath proper keeping of the Sabbath kana sila mga kaigsunan mahimong mahiapil ngadto sa 144,000 pero kung ugaling no mga tao nga di pa man mahimong makompleto mga kaigsunan dunay mga tao wala pa usab makabaton makadawat sa mao nga mensahe sa tulo ka manulunda mga kaigsunan sila mahimong mahiapil niini no kining gisgutan dinis bugna kapitulo 7 bersikulo 9 na kana siya mga kaigsunan munay sumala pa diha mahimong lungtaran unya no sa pag-abot sa panahon mga kaigsunan hangtod nga mahimong malukop ang mensahe stibok na sayo ta sis mo sad nay atong naisgutan mga kaigsunan sa labay nato nga mga pagtuon no now dugang pa unsa ang mahitabo no ni adtong kinsa wala makadawat sa silyo mga kaigsunan no niabot ang close probation naisgutan sad nato ang close probation mga kaigsunan sa labay nato nga pagtuon. Sa nang labay sab nato no nga pagtuon mga kaigsunan naghisgot sabta no maabot ang close probation mga kaigsunan nya wa ta masilyohi unsa nga itoy silyo mga kaigsunan is the Sabbath or the fourth na diha sa fourth commandment mga kaigsunan nga gihatag sa Dios. Now ang mga tawo nga wala usab makadawat niana nya nilukop ng mensahe tibok na ang sayuta mahitabo ang gisgutan sab sa Ezekiel 9 bersikulo 5 ug 6 mga kaigsunan sa may gisgutan dito og ngadto sa uban mingon siya sa akong pagdungog lumakaw kamo sunod kaniya latas sa syudad ug manigbas kamo ayaw pagtuguti nga ang inyong mga mata magapagawas ni maluoy kamo. So maabot ng panahon na mga kaigsunan nga katong mga wa makadawat sa silyo mga kaigsunan no nalukop na ang mensahe o panwa mo dawat sa mensahe mga kaigsunan sa three angels message nga gisgutan sa bugna 14 ngadtos unahan mga bersikulo 1 ngadtos unahan mga kaigsunan nagisgot mahitungod sa tulo ka mensahe sa manulunda wa makahimo sa pagdawat niana time will come mo ni mahitabo no Ezekiel 9 bersikulo 5 og 6 mga kaigsunan. Ang bersikulo 6 patya gayod ninyo pagtibawas ang taong tigulang ang lalaki nga batan-on og ang ulay og ang mga bata og ang mga babaye apan ayaw pagduol kamo sa bisan kinsang tawo nga kaniya anaa ang timaan sa timaan or silyo mga kaigsunan katong nasilyuhan nahimong nahilakip dito sa 144,000 nga mamahimong maluwas na sa pagmensahe sa tulo ka manulunda mga kaigsunan sa bugna 14 kani sila dili pagahilabtan pero dunay mangkon ini mga kaigsunan nga sila daw ni no kaning Ezekiel 9 bersikulo 5 ug 6 pero way kamatuoran mga kaigsunan nga tao ang mo-execute ni ini mga kaigalaan. So dinhi ang gisgutan bisan kinsang tao nga kaniya na ang timaan o dili siya pagaduolon o dili hilabtan mga kaigsunan og sumugod kamo diha sa akong balaan nga puloy-anan unya gisugdan nila ang mga tigulang nga diha sa tubangan sa balay. So diha mga kaigsunan mo nay mahitabo niya no. Now, unsa nga mga kinaiya ang maugmad ni atong kinsa masilyuhan? Kani sab ato ang punto nga atong pagatun-an mga kaigsunan.
Ang bugna 14 bersikulo 1 nga ta sa 5 mga kaigsunan, og nakita ko ganiya karon ang kordero nga tindog sa ibabaw sa bukid nga Sion, og uban kaniya ang usa ka gatos kapatan og 4,000 nga pagabatunan sa iyang ngalan, og sa ngalan sa iyang amahan nga gisulti sa ilang o gisulat sa ilang mga agtang. So kana siya mga kaigsunan, naghisgot sab ni ngadtos mga tawo nga nasilyuhan, no? Ang 144,000, no? Bugna 14 bersikulo 1 ngadto sa 5 bersikulo 2 atong basaon. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit ingon sa hinagana sa daghan nga mga tubig. Og ingon sa tingog sa usa ka makusog nga dalugdog, og ang tingog nga nadungog ko ingon sa mga ngalpa nga nagakablit sa ilang mga alpa. Bersikulo 3. Og na nag-awit sila daw ingon sa usa ka bag-ong awit sa tubangan sa trono, og sa tubangan sa upat sa mga binuhat nga buhi, og sa mga ansyano, og walay bisan kinsa nga arang makatuon sa awit gawas sa usa ka gatos kapatan og 4,000 nga mga tinubos gikan sa yuta. So manay mahimo niya nga kantahon mga kagalaan, no? Sa mga linuwas kanang ilahang kantahon mga kaigsunan, way laing makahibaw kundili sila lamang tungod kay kana siya mga kaigsunan base sa ilahang nga mga experience. Bersikulo 4, kini sila mao ang mga wala mabulingi sa mga babay, kay ang ulay ay kay mga ulay sila. Kini sila mao ang mga naganunot sa kordero bisan asa siya paingon. Kini sila mao ang mga tinubos gikan sa taliwala sa mga tao, ang inunahang mga bunga alang sa Dios ug alang sa kordero. Unya ang bersikulo 5 mga kaigsunan, walay limbong nga hikaplagan sa ilang mga baba, kay wala sila'y buling. Kana mo'y mahimong usas mga kinaiyahan mga kaigsunan sa mga tao nga mga luwas sa 144,000. Wa naman tay igong oras mga kaigsunan, no? Nga nindot pa unta kayo natong panghisgutan, na gamay naman lang ni, na siguro madalikyatan na nato ni sa sunod mga kaigsunan. Unya possible mag tuon na usab kita og lahi nga topiko mga kaigalaan. Pero siguro, no, basin dunay mga side issues sab ani mga kaigsunan, na labi na sa 144,000 sa uban sab nga mga pagtuon. Pero kay wa naman tay igong oras, mag-ampo na kita. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaos kita sa mga langit. Salamat ini nga kahigayunan nga imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong. Labi na sa mga tigpaminaw sa diin sa kanunay magadugang pas pagsusis kamatuoran aron sa masabtan, og ikaw magagiya ngadto kanila. Ikaw lamang magapanalangin, ilabi na sa tagiyan ni mo istasyon o sa mga nagmamala niini. Kining tanan og salig itugyan ilamang madawat sa ngalan ni Jesus manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan o mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon, in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo mayong gabi o daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.